It's uli time. Manguli na mi, people. Muhangak na putaan ni Ron. Ha? Bugat hindi yan iangat. Basta busog. Busog. Makabusog biya pod kay tambok po tong kuan pod. Pelsa. Mukaon ba ni mga balaglasan niya? Mukaon. Maora gud ni sila managko ni sila, maora gud sila. Pareho ni sila. Kay kuan naman. 1 year or 2 years ang gap. Oo. Pero kuan sa ano? 7, 8, 7, 8, 10, 11. Christian, Oh. pahog din imong bago nagkuan ka. 70 something logo. Ako ang mga bag kanas Pinas. Gipadala na ako akong uskabok ra akong gibilin dagi panghatag na ako. Ipadala na ako tong kuan the rest. Nindot manggod siya kag kuan. Ganahan gay ko niya. Pang tour. Gipang pang inadlom ngay nag-work. Bakit sa mas pagpamuko? Kay napoy maagian kuan. Baling paspasa sila mo lakaw, kami dire. Na pusikti kay ginukog makuan. Kaning sa ngalan ni matakil po mahadlok po ta. Sus ko kay pag-agi na ako dito kay ni kuan pa sa kung huna-huna ni balik. Alre balancera. Global? Nang maupo ko ganiha diha. Ha? Okay, nakaagi gamay kuan. Gagmay. Ha? Tatong gagian? Nabi ka magbuha. Ka. Ha, direkta. Oh ya, kay diha ta nag-shortcut no. Diha man ta ganiha. Oh, di ka ni mo na ni. Nanhara de kortera. Daghan ning dalan dito mawala dalan. Mura man poy kadulungan. Agoy ni atong mga anak managko mangdalagag ulit tawo na ni. Mark of Kai. Elite ni siya dito yun. Best the Blair krangling iyan. Hi, hör. Best the Blair krangling iyan. Das ska vi isha. Det blir ingen besök. Christian, hört du tanta? Mark, hört du vad jag sa? Oh ja, då är de månat nakitan. Dili ni mao di ay lain dito. Sabi. Hala, nice kayo. Sehan. Sabi sa video ay kuan ha. Hala, nice kayo. Ala, sige Mark. Ni tayo smart. Og sa dihang nakaagi mig fall. Okay, Mark. Kuda Mark. Hala. Sayaw Mark, sayaw. Mark dansa. Tan. Agkatong anak dito. Si Sarah po. Tararararan. Ala, nice kaayo. Why go picture pa kami ato sa dito. Yes, apa tabinda. Gusto pa. Sige, okay. Hala. Mirig sa... Ay! Be careful lang ga.
Pa-pictures good day. Be careful, gang. Oh! Hala ka, babae ka diha. Hala ka kay kanang magpa-picture good siya diha. Hala, nice kayo. Sige na yan, tabil na yan. Tabil da. Porsikti kay. I don't care. Porsikti, Mark. Huwag ka nang manguli na, me. On the way, kita, Meg. Falls. Day, bugnaw, day. Bugnaw. Best friends? Yeah. Best friends? Yeah. Yeah. Best friends, Daniel. Not best friends then. Hola, Daniel. Ayun, naging tatatatatatat. Kom mamma. Nice kaayo. Very nice. Ano? Vad ska jag med? Jag vet inte, hon får vad hon får i en bössa. Det där var sluta mig. Ha? Han barnar först i bilen. Dali kuya Daniel, basta bilen dan. Ha? Muray makuani mo na. Bal i buat sila. Dalaw, adlo eh, mabasa. Kom till bilen. Hej! Balis Daniel, mura ko ni sinani ko na siya katong gamay pa siya. Med det? Arti ka, ayos siya, day. Då blir det klö. Nej, ikke den. Daniel, du kommer til klø. Kaj! Det er bare vann, hallo. Nej, det är det pojk. Hala. Arti, the most, hi. The most, ano man ni siya? The most arty. Pastilan. Asa mas Sky? Gauna Sky. Kaya. Kid. Dar, gauna. Gikidnap ko ng Bigfoot. Bigfoot. Banta kay. Paspas na po ka kayo. Mulili pero na apoy mapunit ang kuan. Bring me bar. Bigfoot. Niingon mas kuan Sarah. O gahapon eh. Mama. Daniel da ito. Di ba niingon sa ataro na nga magsino. Is bida na. Unya ra nang sinog ma. Okay na nang panahon. Kani pong pagtugbong. Ala, nura, day, dako kay, day. Nura.
Na ito nang may among gi smoothie. Giikon. Oh, Di ko ganahag smoothie kung naay inaana nga bringy bar. Kay daghang bato. katong blow bar day. Oo, katong blow bar. Oh. Yeah. Var det den veien? Hala day, mo maning dalana di ay. Di apa dah na tani sakal pa diha ding dibalik ta. Ja. Ja. Och vi har varit en fin tur. Vi har varit en fin tur. Ja. Gituyok na to. Kanang tinibik dito sa health niya daw sa dahan. Kay dili man tani naog, diha man tani naog. Wala man ta kabog dito sa health niya da. Oh, Ano na sa? niliko ra man ta. Chinilas ni Martin. Ligo no na. Sikay. Ang t-shirt ni Daniel ug ang short ni Sarah may kuan. Ni si Sarah. Sarah ang gignan nga gabi man ito ganihay na. Sarah. Tanawa ko aning niwang na ka. Dapat magsikag ka. O ni man siya nga okay ra kay ko. Okay ra kay ko inana akong lawas kamo kay mga tambok mo muna gumugtian. Giignan manuon mi Sa niwang una kay kuan mo siya busok niwang lagi siya. Ha? Gagmay kaayo. Kato nga mong gikuhaan po dito sa taas among balay ba? Ang daghana. Na-stop daw ka to. Ana mga blue banana Oh, na si nana. Daghan po kay ta mong gikuhaan po. Pero daghan pa kay gagmay kung balikan nato ni managko ni. Palitan man ta na smart og tursak ni papa niya. Ah, Kuan siya 600 plus da yung nag 50% pa siya. So 300 plus on time na siya niya tubig ang sulod ba. oo, Wala oo. ko ako pero gamay ra siya cute kay siya. Nya kay sus ko kay pa. Alam si Mark mapapalit ng tulad kay. Alam ko mahalan ta. Mapamahal. Duha na times 2. Mapamahal ko. Mapakabuo. Para sa nakay kay di man pud ka hilig og dalagbag kay ihatag mo din ani ani mo. O pag ipagunit. O ikaw na mag May man siya kay ano siya ka madalas naman siya. mutabang Kani na Sarah may ganit ni Sarah kay mo bit na sa magsiuna magsiyon nga mabita ni mo nang karon kung pag lingon ko nga magdala ka og dili. Og dili mo bit-bito ni Livayan ayo pagdala ha. mo lagi ningon lagi kung kay Brian nga wala siya kung palitan na pabit-bit gihapon namo nimo namo. Kapulan pa mo dala di gihapon. Unsay show? Show. Hapit na may maabot sa gipark nga car. Mark. Ah. Okay da.
Daghan ong raspberries. Mark og Daniel. Marag layo pa ning among bakit. Oh. Lunan lagi. Oh. Luna. Oh, kay kuan man siya. Green kaayo ba? Green kaayo ba? Moto inaton mo to akong lunanan. Tung kuan na hiwaon ba? Sobrang katunga akong gatag ng manang gili. Oh. Oh. Kay katong pong naglaag ni kay akalit man pud to. Disto ang muskon. Asa mo ato? Panorama. Oo ka to lagi. Dito lagi Ah, dili. sa among gatuan. Oo. Disim sa among gatuan pero nangato pa mig panorama nangato mig kuan anong telebog. Dayon nagsura na po mig paingog glass bar. Dito mis glass bar na hunong kay nakita mo may restaurant niya gipanggutom naman eh. Katapusan naman day nga dalan. Wala naman siya nga kay ni wala kay wala naman day ni kuan. Wala sumpay. Last na siya nya. Kuan man day nice man day kay dagat siya human na siya resto human pwede mag-camping. Ah. Pwede to siya last na siya. Tsara kayo mag-camping 100 kroner may bayad. Mag-camping. Okay ko ayo. So dapat mag-camp diriya. Nanay disya, nanay. Nay, mag-ride kami sa Rauso. Nabara si Aw. Tarong. Ikiskri ka bara si Aw. Mga Christian. Mark. Na. Buyag na mong papa ninyo. Oh. Oh, mao ni yung bata upat ka buok. Guitero na tanani. Wa na. Sakto ra ng duha. Try not to laugh. Unsa ko no? Kasado kay? Ha? Try not to laugh. Oh yeah, try not to laugh. Try not to laugh. Star birthday. Pangi dia kuan. Naman day card sa tubang. I'm a hacker. That's not just it. I'm a hacker. Ha? Hoy, di as ka sure na sikat. Bagna first. Ha? Bagna first. Ja, vi ska först i bilen. Okay, we're here. Jag ska vänta. We're here. Det. Barnard first daw. Barna först. Okay, kay dili mi maigo sa usa ka car. Hala, pangihi. Diha wala mi tao diha. Kalatawan. Yun kay ko. Uy, kabalo ka sa akong gibuhat. Nitangka ko dito sa kinakakilid. Okay.